The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but is passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." At this point, let us prepare ourselves as believers in Christ by utilizing the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, if necessary. Kung napakay mga sala diha sa imong kalag, then kana mahimong babag sa atong pagkabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga kana imong isugid ginamit ang 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili magtutuo nga ania karon dinhi nagapaminaw ning atong Bible study, ang issue nga imong giatubang dili ang imong pagkumpisal, kundi
by using your God-given free will and make the most important decision in life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Kaya ang Acts 16:31 nagaingon man, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ngayon mo pa kaming ipabuhi ang tuning gayuna. Imo pa kaming idala din sa makausapa. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ning tanan nga grasya nagalihok sa among kinabuhi, O Diyos. Grasya kining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamhi kami sa Espiritu Santo, tultuli kami dugang pagkamatuoran, O Diyos. Hagita kami, hinaot nga kini among pagtuon karon adlaw, mahimo kining panalangin alang sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan nato nga mga suki nga nagasunod na gyud ning atong Bible study through the YouTube. Og so welcome no sab ining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Well, una sa tanan, samas na andan, by the way, aniya pa kita nagadupot ning atong tun-anan nga giuluhan o grace, grasya. Ang grace is God's policy, whereas Satan's policy is evil. Busa atong gitutukan karon kining grasya sa Dios, the grace of God, which is His policy. And we have already said over and over again that grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Og sa paglinangkob nato define kining maong pulong nga grasya, kinilihok buhat sa Dios ngadto sa tao, nganhi kanatong mga tao, although we do not deserve it. Dili kita ngayan, dili kita takos, we don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kay kini iyahaman sa Dios. Okay, padayon kita. Now, niya pa man tayo giduputan, no? Kining bahin sa kadaugan, batok sa kamatayon, o ganiya magkita punting bahin ini mga prinsipyo dinhi nga atong gituki kagahapon, ang atong mga prinsipyo nga atong magamit to the living alang sa mga buhi. Now, ato namang gitukbil kaning unom ka mga prinsipyo for application to the living ngadto sa mga buhi, to those who are left behind. Okay? Katubang nahibilin human nahitabo ang rapture. Okay? Now, ang prinsipyo uno, atong some kind of a review, it says there nga, ang kamatayon sa usa ka hinigugma o dear friend does not stop history. Dili kini makapahunong sa kasaysayan. Magpabilin, your life must go on. Ang kinabuhi magapadayon gayon, continue for the living. Ug mao kanang prinsipyo uno. Prinsipyo dos, dili kita makapahunong sa normal nga panginabuhi tungod kay ang atong mga hinigugma nga nangamatay atuan naman sa langit.
Okay? Now, I'm talking about believers. Maura may mahilangit. Okay? So, dili kita makapahunong sa normal nga pagkinabuhi tungod kaya nga itong mga hinigugma nga nangamatay na atuan naman sa langit. Okay, prinsipyo 3 nga nagayon kini. Kinahanglan atong hinumduman nga kadtong atong mga hinigugma nga miuna na kanato nga tuan na sa langit, naa na sila ay far greater blessing and happiness dito sa langit than we can ever know o masinati nato niining kinabuhiya. Ano ay prinsipyo 3. Karon prinsipyo 4 nagaingon, busa dili kita makaingnon ta, we cannot resent others who seem to be having a good time samtang kita bangutan o kaguol for lost loved ones. Prinsipyo 5. Dili kita, gingon kini sa English, we cannot demand gikan sa atong mga higala nga muundang sila sa ilang padayon sa panginabuhian. Unta sila mo, appeal sila mo, musalmot sila sa perpetual mourning and grief ang pagbangutan. Dili kita makahimo niya na. Prinsipyo 6. Ang atong mga kaigalaan mo pahungaw gid sila sa ilang compassion o simpatiya sa diha na sa kana grave side. Okay? Bahin tingali panahon sa paglubong na funeral or grave site. Hinoon o human sa paglabay sa mga panahon, na mo bali ni no one seems to care and no one else seems to remember. Hindi na sila magkainumdum pa. Now, you may ask, is this fair? Now, ang tubag, of course. Yes. Now, why is this fair? Tungod kay your comfort in time of grief and sorrow kinahanglan magagikan sa Dios. Kini nagkahulugan nga ang matuod gyud nga tinubdan sa atong pagkahupay mao ang doktrina. Because you are directly involved sa kamatayon sa usa ka hinigugma, ang imong pagbangutan, your sorrow, may continue sa tibuok mong kinabuhi. Apan, gikinahanglan ang imong pag-release your friends to go on living. Tuguti sila nga magpadayon sila sa ilang pagkinabuhi. Your comfort and solace gikinahanglan nga gikan kana sa doktrina, pulong sa Dios. Hinumdumi sa kamatayon ang imong mga hinigugma misud na sa usa ka dapit of far greater happiness and blessing kaysa imong masinati niining kalibutan na. Uban sa imong pagbangutan o kamingaw nga imong gibati, imo usab nga madaka ng ginganlan og fragrance of memories. Now with that fragrance, you will never resent. Dili ka mo hinunta mo kanang muglikay sa kalipay o ang paghudyaka, laughter of those who go on living at itong magpadayon sa pagkinabuhi. Ikaw usab mas go on living. Ikinahanglan kini nagpasabot nga ang imong kaguol, kamingaw is a private matter between you and the Lord. Usta? Now, ang imong kamingaw in grief and sorrow, imuhara ka na personally
ang kahumot, your fragrance of memories, belongs to you personally. Imuha ra na. Ang imong kahupayan gikan sa pulong sa Dios diya sa imong kalag, imuha ra ka na personally. Ang imong kasiguruhan ug ang imong kalinaw nga ang imong mga hinigugma are in heaven, imuha ra ka na personally. I hope nakasabot ka niya ng atong patinaw nimo. What does not belong to you? Ang dili imuha mo ka ng bitterness. Sa may bitterness sa Binisaya? Ay mo pagka kanang pungtanon o kanang pagka masukanon. Well, anyway, whatever you can define that sa Binisaya, basta ang anaarag yun nimo what belongs to you, wa nimo, let me rephrase that. Ang wa kanimo kay katong itong gihisgutan di palang dugay, it belongs to you personally. Apan what does not belong to you is bitterness, ang imong kanang pagdumot, ang imong kasuko, ang imong pagpanimalos ngadto sa uban toward those who do not seem to care, or toward those who are not involved, way kalabutan o way labot sa kamatayon sa imong mga hinigugma. Now, you do not honor our Lord Jesus Christ or the dead in Christ when you become abnormal in your grief, or kanang pagpadayon sa imong kaguol to the point of mental disorders na. Ayaw palabi. Kaya mahug ra bagingon ana. Now, ang doktrinaryo nga nasa imong kalag, mo'y maghahatag kanimo niya ng espirituhanong gahom sa pagpadayon to carry on. Ang doktrina, ang pulong sa Dios nga nasa imong kalag, mo'y maghahatag kanimo niya ng espirituhanong gahom and perspective to rejoice ng imong mga hinigugma ato anas atubangan sa Dios, and there you will someday join them. Yes, magtotoo ka man, makiguban kanila. That is why ang 1 Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 13 nagaingon, but we do not want you to be ignorant, brethren, about those who are asleep. Ang sleep din kaamgid gini, it's an analogy sa Kristohanong kamatayon, Christian death. Nga naay kanang emphasis din on waking up in a resurrection body. So, padayon ang bersikulo, that you may not grieve as do the rest who have no hope. 1 Thessalonians 4:13. Kanang the rest who have no hope, naghisgot ni o mga dili magtotoo. That refers to unbelievers. Ang tanan, the rest who have no hope, regardless of the cause of death, unsa man terribly ba, ngilngig ba kayong shock and tragedy, ang kamatayon kanunay gyud nga desisyon sa Dios. Sabta gyud na. Okay? Now, adto ta sa mga prinsipyo nga tumagamit nga may kalabutan sa Dios. Okay? Samtang ang magtotoo ana ay kontrol ngadto sa kinabuhi sa pagtuman sa plano sa Dios. Wa gyud siya control, wa gyud siya kanang mahimo over the time, the manner, o ang dapit sa iyang kamatayon. Wala. Busa, adunay 7 ka ginganlag application principles nga may kalabutan sa Dios. Unang prinsipyo, I hope nagsigi kag suwat diha usab. Okay. Prinsipyo numero 1.
ang kamatayon sa usa ka magtotoo is a matter of the sovereignty, integrity, and wisdom of God. Okay? Ang kamatayon sa usa ka magtotoo nagaagad kini sa pagkabakagagahom sa Dios, sa iyang pagkamasaligan, o ang kaalam sa Dios. Busa, ang kamatayon is out of our hands completely. Wa gyud tayo labot. Out of our hands. Muna prinsipyo number 1. At ito tas prinsipyo numero 2. Ang Dios hingpit. Busa, ang iyang kaalam hingpit. Okay? At ito tas prinsipyo 3. Ang Dios labaw nga makagagahom sa nga tanan. Okay? Siya nasayod sa tanan. Nahibaw siya sa tanan. He knows all the circumstances sa matag magtotoo. I mean, sa kamatayon sa matag magtotoo. Okay? Nahibaw ang Diyos niya na. Billions of years ago. Dito sa kaniyang tungwa pa ang tanan. In eternity past. Ang pagkalabaw makagahom sa Diyos nasayod sa tanan. All the facts. In each case. O busa, ang Diyos mao'y magapili sa perfect time, the right time, never too soon, and never too late. Kasabot ka? Dili gyud ka ng sayura o awahi. Dili. Hingpit gyud ang timing sa Dios. Naibaw ka ba? Prinsipyo mo na. Okay. Prinsipyo 4. Ang Dios hingpit gyud eternally perfect. Busa, ang tanan sa iyang tanang mga desisyon nga base sa iyang pagkalabang makagagahom. Hingpit. Busa, mao'y hinungdan in the matter of our dying, ang pagkalabang makagagahom sa Diyos supersedes our volition. See? Prinsipyo 5. Ang tanang mga desisyon gikan sa pagkalabang makagahom sa Dios gihimo in perfect wisdom and integrity. Apil na ang iyang mga desisyon sa lugar, sa kanang paagi ug ang dapit sa kamatayon sa matag magtotoo ni Jesucristo. Akong balikod. Ang tanang mga desisyon gikan sa o base sa pagkamalabang magagahom sa Dios gihimo kini in perfect wisdom and integrity. Apil na ang mga desisyon on the time, manner, and place of death sa matag magtotoo ni Jesucristo. Prinsipyo 6. Ang kamatayon sa matag magtotoo ni Jesucristo kanunay gyud. It's always a matter of God's grace and wisdom. Nagaagad lang gyud sa grasya o kaalam sa Dios. Busa, ang kamatayon sa magtotoo kadaugan gyud sa Dios. Whether kanang maong magtotoo mananaog ba o pildiro ba sa iyang kasinatiang pagkakristuhanon. Prinsipyo 7. Sanglit ang Dios dili naman mausab, immutable, o na nag-iya siyang eternal personal love sa matag magtotoo. Imposible alang sa Dios to do anything which is incompatible sa iyang gugma alang kanato. Busa, ang kamatayon sa matag magtotoo matawag ta kini og pagkanang expression sa
hingpit nga gugma sa Dios alang sa matag usa kanato. No matter how we die, ang manner of death, ang kanang takna sa kamatayon, or any other factor, ang Dios timan-an nato na. Ang Dios hingpit, dili na siya mausab. Aduna siya personal nga gugma sa matag magtotoo. Personal. Ang iyang gugma dili gyud maapektahan sa atong mga kasaypanan o kadaugan ba sa atong espirituhanong panginabuhi. Dili. Imposible. It's impossible for God to do anything nga dili sibo, incompatible with His love for us. Kasabot ka? Now, ang kamatayon sa kamagtotoo, expression kini, pagpakita kini sa gugma sa Dios alang sa matag usa kanato. That is the ultimate application in the death of anyone nga atong gihigugma o in our own death sa atong kaugalingong kamatayon when God so decides. So I hope nakuha nimo kadtong unod niya to. So mao kadto ang 7 ka mga prinsipyo. So mao nga kining mga butang nga atong gisgutan may kalabutan sa atong pagkinabuhi ingon nga mga anak sa Dios nga sa panahon nga moabot na ang atong panahon nga gitagal sa Dios nga iya na kitang kuhaon physical death through physical death or the rapture ba, whichever comes first, then siya iya kining kadaugan always. Now, inigbiyan na to ni kalibutan na. Dunay final evaluation. Ato naman igisgutan, no? Inigkahuman gyud sa rapture, pagsakgaw sa simbahan. Immediately after the rapture, si Ginoong Jesucristo, muhimo og pagtasal, is going to evaluate sa mga kinabuhi sa mga magtotoo o paghatag kanila, pangapod-apod kanilang mga ganti accordingly. O iya kining himuon ingon nga maghuhukom, ingon nga Chief Justice of the Supreme Court of Heaven. Ang Juan 5:22 nagaingon, "For the Father judges no one, but has committed all judgment to the Son." Now, magafunksyon siya ingon nga maghuhukom tungod kay ang tanan nga mga panalangin sa Dios. In fact, all imputations nagagikan kini sa hustisya sa Dios. Ang Dios mahimaya in demonstrating His ability to bless man totally, nga way pagkompromiso sa Dios nun nga pagkamatarong. Siya mahimaya to the ultimate by what He will give in that final imputation. Why magtotoo sa panahon simbahan, the church age believer? No church age believer will be evaluated hangtod ang tibuok nga harianong panimalay na purma, na hingpit, the corporate completion of the body of Christ. Only then nga ang kanang pagsakgaw o kanang banhaw takes place. Okay? In that moment, yan ang higayuna. Ang matag sakop sa harianong panimalay, magadawat na og lawas exactly like Christ's resurrection body, nga wanay old signature, free from good and evil. Wagtang na ang kinaiyang mga sala o ang mahayog dautan. Wala na. Remember nga ang
real self sa magtotoo is ana siyang kalag. Okay? Remember that the believer's real self is his soul and human spirit. Ang iyang lawas is simply a house. Ingon lang balay, puluyanan, or temporary residence sa real person. Ambot pasambot ni kita, mao itagbay. Ang atong kalag o tawhanong espiritu, mao itagbay. Ang atong balay o tent sa in English pa sa Biblia, kining atong lawas. Okay? So I repeat, the body is simply a house or temporary residence for the real person. Now, the departed church-age believer soul o ang iyang tawhanong espiritu with eternal life intact, kini kanang magkakayusa will be united uban sa gitawag og interim body. Kini interim body taghuwat nga lawas. Og imo kanang mabasa des Lucas 16, 19 hangtod 31. To dwell in heaven with the Lord. Okay? Kini nga itong interim body mo, puyo na dito sa langit uban sa Ginoo. Segundo Corinto 5, 1 hangtod sa 6, Primero Tesalonica 5:23. Now, of course, ang matag usa kanatong mga magtotoo is fully conscious. Fully conscious. Indeed, dili na kita limitado sa atong mortal nga lawas. Ang atong kanang pagpanabot mosamot kini sa pagkalantip. Our perceptive ability is enhanced. Now, of course, may mangutanaw, makarecognize ba ta nila? Mailhan ba nato sila? Of course. Sabot niya, ang magtotoo is completely recognizable and perfectly happy. Diba nila, underline that. Perfectly happy. But still, minus a resurrection body. Wa pa may resurrection body, interim body pa man. So, sa panahon sa pagsakgaw, when the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with Him in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. 1 Thessalonians 4:16-17. Now, sa panahon sa rapture, panahon sa pagsakgaw, kining bilyon ka mga church age believers nga gitawag kini og the dead in Christ. Okay? In close quotation, the dead in Christ. Muuban kini sa sa Ginoo ni Ginoong Jesucristo from heaven. Will accompany the Lord from heaven ngadto sa gitawag nato rendezvous in space above the earth. Ibabaw ni ining kalibutan, where they will be joined, ubanan na sila, kanang pano na by the living generation of believers. Okay? There, mudawat na sila sa ilang resurrection bodies. 1 Corinthians 15:51-54, 1 Thessalonians 4:14-17. Paminaw nini. Immediately after the rapture, human gyud sa pagsakgaw sa simbahan, adunay gitawag og period of fantastic happiness and celebration. Unsa man ni? Ngano man ning fantastic happiness and celebration? Reunion kini sa entero tibuok nga reanong panimalay. Reunion of the entire royal family
assembled for the first time. Sa unang higayon, magkatapok, kanang gather, assembled in spontaneous mass recognition of Christ. Kita mo? Gitawag ni og the big genuflection. Dako nga pag-unsa, yukbo. Now, Roma 14:11 nagaingon, for it stands written, as I keep on living, and by myself I have sworn, every knee shall bow to me, meaning ni Ginoong Jesucristo, and every tongue shall confess to God. Diyos nga mahal. Romans 14:11. Bueno, niining panahon sa pagsimba and of breaking into song, kini mo'y magatapos, will culminate as Christ leads the entire royal procession back to heaven. Kita mo na sa kakulbahina begini. Now, uban sa kanang panahon sa simbahan nga kumplito na, the interrupted age of Israel mo padayon will resume for its final 7 years. Naman na sa Daniel 9:24-27, gitawag kini sa eschatology nga tribulation. Known in eschatology as the tribulation. Samtang ang tribulation unfolds on earth, si Ginoong Jesucristo mag-aandam sa iyang pangasawunon, His bride, to accompany Him sa iyang ikaduhang pagbalik. Ano ni Second Advent? Now, kung ikaw lantip o pangisip, if you're smart, unsa man ang titulo for the royal family in heaven, unsa man? Be, ako kang hatagag pasulit. Okay? I'm going to test you. If you are smart. What is the title for the royal family in heaven? Unsay tubag? Naman na sa Revelation 19:7-9, Revelation 22:17. Unsay tubag? Why magatubag? Ang tubag, the bride of Christ. Ang pangasaunon ni Kristo. What about one of its titles on earth? Unsa man? Usas mga titulo din sa kalibutan. The body of Christ. Colossians 1:18. Okay? So, timan nila na. Titulo dito sa royal family in heaven, the bride of Christ. One of its titles din is kalibutan, the body of Christ. Now, atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo, Second Advent, ang King of Kings, kinsa may King of Kings? Si Ginoong Jesucristo, hari sa mga hari. The King of Kings will return, unsay tuyo niya, to overthrow Satan. Iyan ang buntugon si Satanas o sa pag-establisar sa iyang personal nga usa ka libo ka tuig nga pagdumala dinhi on over the devil's former kingdom. Si Ginoong Jesucristo na ang mudumala. Okay? After Satan has been overthrown. Now, in this future sequence of events, an almost shocking contrast moabot sa diha ang initial celebration and maximum spridicor of the big genuflection suddenly gives way to grave solemnity. Si Ginoong Jesucristo will convene court. Now, Roma 14:12 sa isulti. So then, every one of us shall give account of himself to God. Manubag tas tagstatag sa kanato. At the judgment seat of Christ, Bema, okay, B-E-M-A, you will be on your own.
ikaw ra gyud imong kanang kaugalingon ra nga makigatubang sa kanang Ginoo sa himaya, the Lord of glory. Tiyan mo na. O daghan sa mga magtutungo magakurog-kurog na. Kurog-kurog na ng ilang tuhod. Kuyapan na. You see? Now, each one or every one diya sa Roma 14:12 nagpasabot nga, paminaw, si Kristo will handle each case separately. Okay? Tagsa-tagsa man. Kay abini mo, ang kanang Kristuhanon o Christianity in general is personal. Thus, you must answer for yourself. Manubagyo ka sa imong kaugalingon. Sa kinabuhi, tingali, nakalingkawas ka sa imong kanang tulumanon for your own decisions, responsibility nimo. Tingali, you may have found others to blame or to lean on. Tingali, you may have developed a prodigious ability to make excuses. Imong kanang i-excuse nimo imong kaugalingon apan paminaw. Atubangan sa omnisyente nga hari sa mga hari, hindi na ka makaiskapo. You will not be able to evade or to compensate or to laugh it off to find any excuse. Wala. Kaya anaa kaniya ang tanan nga mga facts. He has all the facts. Kadungog ka? Now, ang ebidensya is all in the mind of Christ. Diha sa pangunahuna ni Ginoong Kristo ng tanan. He knows your every thought during your every moment on earth. Matagutling sa mong kinabuhi. Nahibaw-an na kining tanan ni Ginoong Kristo. Diha nas iyang huna-huna. Huwag paminaw. Kung ang doktrina ana diha sa imong kalag, naay doktrina diha, nahibaw siya, nakailapod siya sa iyang mga huna-huna diha nimo. Kasabot ka. He knows your true attitude. Ngadto sa iyang pulong. Nahibaw siya. No, bito ito ang ingon ni mga daghang mga uwaw ng panahon na. Kaya may suod ang ilang unang-unang, may pulong sa Diyos. Nahibawan kinitanan sa ni Ginoong Kristo. He knows your true attitude. Nahibaw siya. Unsay imong pagtagad ngadto sa iyang pulong. If you think you can keep secrets, any secrets from God, forget it. Kalimtin lang na. Now, kay siya perfectly knows your soul. Your every thought. Matag huna-huna. And He has even known all of them for billions of years. Sabtagi na. Now, nagatubang ka na. You're standing in front of the very person nga nagasangkap kanimo sa tanan nga mga paagi. Isangkapan ko kaniya tanan. Means of overcoming even legitimate excuses. Now, sa dihang magatubang ka kaniya, makaingon lang kagyog. You can only say, no excuse, sir. No excuse. Tingali, for the first time, mudawat na lang imong full responsibility sa tanan nimong mga desisyon. O di ba na dili makapaluna nimo? Doesn't this make you uncomfortable? Please understand here. Sabta, nga we are not talking about your sins. Wa ta maghisgot sa imong sala. Ngano? Tungod kay ang tanan nimo mga sagi, hukman naman dito sa cross. And will never be mentioned again. Why? Tungod
ato man ang iisgutan na pod kaniadto nga. Because under the biblical law of double jeopardy, not one cannot be tried twice sa sama gihapon nga krimen for the same crime. And ignorance will be no excuse. It will be the problem. Ang anak sa Dios will add together all the facts. Iya kanang tipuon tanan and come up siya musangpot kini mutigbabaw gyud with a final efficiency report. Paminaw, he will be totally, absolutely fair with each of us. Makiangayon, hingpit ang iyang pagkamakiangayon. God is fair now. He will certainly be fair then. Kasabot ka? By the time you reach the judgment seat of Christ, in fact, as soon as you die, ulahi na. It will be too late to do anything about your evaluation. Wala naman. There is no way to sway the judge, no way to obscure the facts. Ang imong efficiency report will cover the period of time between your salvation and your departure from this earth. Busa, paminaw. The time to learn Bible doctrine, therefore, is when? Now. Kadungog ka. Ang panahon sa pagkat-on sa pulong sa Dios karon, dili ugma. Learn and live, not live and learn. Sabot ka? Sabda, kat-uni, unya kinabuhi. Dili kay magkinabuhi una pa ka magkakataon. Mga naibot pa sa Visayan. Atong ipadayon kini ugma. Nilang una kita kutob o ayaw si piyata ang sumpay o ang pagpadayon ini magampota. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among ipaimuslan nining adlaw. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo, Diyos, sa mga butang among gisgutan nining adlaw, ang bahin sa kamatayon sa magtotoo, ang mga prinsipyo nini, nagapaluyo nini, o ang bahin sa among sugat na kanimo, Diyos, dito sa panganod sa panahon sa pagsakgaw sa simbahan. Salamat, O Diyos, nga imo kaming patinawa nining tanan. Liguna kini among pagbarog sa imong kamaturan kanunay. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini, O Diyos, gamita kini in a mighty way, according to your plan. Bani kami, nada kami pagbalik din ugma, karon kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.